Mm. Lahat ay aking gagawin. Oh, naon sa man ka? Namukot man ang dagway nimo. Mura mo kang gipugatan. Murag dukdo man imong kalibutan. Ano ya? Wala man, okay naman. Wala lang ko sa mood ka nun. Imo ng ex, no? Ah? Aw. Saan to man, ngita mo sa glain. Kinahanglan lang yun mo na sa kalimtan. Ikalimtan naman kaniya. Kalimtin na lang po siya. Lagi ang daya. Pwede lang tag nga narakadali. Malimtan, kalimtan siya. Pero sa kung saan, may numduman mo na ako gyapon siya. Mo ba? May pang computer. Kaya ang files, pwede rin mo i-delete. Pag mabutang sa recycle bin, i-remove na yun para totally erase na. Nana lang ta, kadali ba? Para mawala na, totally erase na. Pero ang sound naman, di magko-computer. Ano ba? Kung saan inyong relasyon guys? Mas dako pa sa memory sa computer? Ang among relasyon, murag file, usahay murag megabytes. Mega, migahi na yung ulo, migamay na po diyang gugma sa ako ah. Kung buhaton, para makamove on ka, i-delete tanan ng mga files. I-delete tanan ng mga litrato, tanan ng butang nga gihatag na sa imo. Wala na kay memory sa iya. Makamove on ka. Usahay po diya, murag gigabytes. Gigago na po niya. Usahay po, murag terabytes. Tera pasagad lang siya. Pag umansa ako, tira po just lain. Mona, kasige ra mo kag dasmag, kita ra ka gwapa, mo dasmag na kaditso, tanawa, di na dosmo na nung ka. Di man ang sakinan nga walay break, mabangga gyud. Abi nimo, wa kung kay angay maguyab-uyab. Dili pa nimo time mo maggugma-gugma. Tarawa karon, sige kag gugma, gugma-gugma. Wa pa gyud ka mag-eskwela. O isa pa, sa relasyon, dili lang perminti pagbati lang imong ipairal. Dili puro gugma. Dapat mangayo kag wisdom gikan ni Lord para makabalo kag sulbad sa problema. Dili puro lang gugma. Naamang gud ta sa sayop nga desisyon. Dapat unta, dili ikaw ang modesisyon sa imuhang partner. Si Lord ang modesisyon, kay siya ang mas nakabalo kung sigin sang mas bagay para nimo. Pero, mas pili ato, babae o tao nga nag-serve sa Ginoo o nahigugma sa Ginoo. Kay kung nahigugma siya sa Ginoo, nag-serve siya sa Ginoo, nga wala niya nakita, how much more ikaw nga iyang makita? Lagi yan, no? Busa, ayaw paggali. Mulat ka sa Ginoo, unahang Ginoo, ay ang uban. Lagi yan, no? Wala nila yung mas importante pa. Kundi ang pamilya, huwag ang Ginoo.
Kining tanan, ihatag niya sa imo kung mangayo ka. Ang pangutana, giuna ba nimo si Lord?